Mayong adlaw mga kadiskarte, welcome sa akong YouTube channel. O karon kay gikapoy tag panigoy, gikapoy tag pugas ug baes, gikapoy tag tarbos bukid. Laag sa ta. Ari sa ta sa Tinago Falls. Welcome Tinago Falls. Mga kadiskarte, magsuri-suri sa kadto. O mo na ang Tinago Falls. Mo na akong search kadto, Brad CJ. Hi Brad CJ. Ayong hapon niya. May hapon na mga kadiskarte. Mo na ang pastor sa Danilag Church of Christ. O karon, ang anhimi din kay aron sa pag lantaw kung unsa gid kanindot ang Dio aning Tinago. Mingo na ba? Kay mao din na ang Tinago. Gerban. Bradan. Muna si Brad Daniel. Si Brad CJ, Pastor Daniel katong nakauna. Brad CJ, Pastor CJ. O ngani mi sa Tinago Falls sa Iligan City aron sa pag-relax. Ma-relax gid ka mga kadiskarte ug manhi ka dire sa Tinago Falls tungod kay naidaghan nga mga talan-awon dinhi. Nga kay kapoy man lagi kaayo. Di isa ko magsuro-suro kay napiang lagi ko mga kadiskarte. Ato ko nung padalaan din. Maraming sabong buko na palataw guys. Mao na mga kadiskarte ug daghan kayo ang nangaligo. Okay. Mga kadiskarte pertigin bugnawan ni sa mandapit. Sa ora mga kadiskarte nakita ko ra ni sa libro. Karon kay nakita na gina personal. Perti marani kahabog. Gikan sa mabaw mga kadiskarte 300 step ang imuhang lakunon ang hagdan niya. Tas pag abot din Bro, pila na to ka kan bro? Pila na to ka fit ang gilaw mo ani? Pila to ka feet gani? Ang gilamon niya? 90 feet? Grabe. 90 feet ang gilamon ani mga kadiskarte. Grabe kalawom ni siya. Sa unang panahon nakita ko ni siya sa libro lang ako gilantaw-lantaw. Iya karon di ay personal na ana gyud. Kita na gyud ako ning Tinago Falls. Alang sa mga kasayuran mga kadiskarte ang Tinago Falls natago gyud ay pag-ayo. Grabe dugayon na makita ani nga falls kay napura pa mi pangutana lagi atong dalan kini lagi po nagbiyahe ni nga wa ko naglingit-lingit sa dalan tungod sa excited nga makita namo ning Tinago Falls nga karon nakita na gid noon. Makita ba ato kang padulan kuno gamay be Pastor Daniel, please ko kay basi mahdigis ko karon. O mga kadiskarte na daghang mga ligo dire. So tinindot gid ay kaliguan nga lugar. Mga kadiskarte sarang bugnawa gini dapita mga kadiskarte. Og sa mutuog buyag mabuyagan gyud apan kami nga mga church press di lagi ni mutuan ang mga buyag kay daotan di lagi na kadulot namo nga mga Kristohanon kanang mga sinilhig sa kalibutan sama na mga engkanto og daghan og tulo engkantre. Nga kay engkanto man daw kuno hala sige. Mura po sila nakitag duha ka engkanto. Og tulo engkantre tingali. Wa pud siguro engkantre dire oy sa engkanto ba ka engkanpor. Importante maka-video mi dinhi. O mga kadiskarte busy gid kayo pud ang duha og video kay nindot lagi kay mo talan-taon. Brad, ang iyang fan ba? Ang iyang
Pakwanan niya oy. Inambak niya. Og mga kadiskarte kay hapon na kalinganan ni uli. Og diha mi maagi mga kadiskarte sarang buntura magilin trabaho ani. Mara gyud mo giani hidin himbayad ra may 200 ka pen. Pero sulit gyud ang mga 200. 220 mga kadiskarte. Ay malingaw gyud po ka sa kadaghan laging talan-on. Pero pag uli na pwede gyud po kapuya lagi. Mga kadiskarte, saka na po may kalinga migsaka agay. Alright. Good morning ilahang pahulayanan haane kinsa ti gustong magparte-parte hala na ipahulayanan laane. Ug di gid ka magmahag makanhi ka dinhi mga kadiskarte. Seperti gin nindota pahuwayanan haaneg dako kay ang problema hala pag suro sa dinhi ar makalimot ka nagkadyot. Ay lang gid pag inom-inom kay madagma kay perti dagkuang baton ha maray kaignan. Mao ni kanindot ani ilang Tinago Falls. Mga kadiskarte Tinago Falls kay perti gyud tagua duga gid namo pinangita ani nga falls mga kadiskarte kay gumikan ining layo pa kay nimo anhion. Natago pag gid taon. Dito na ako mag-video kung nakabutan na kuan. Exciting na part. Solar manini no, alang suga din ni. May kurente di record. Sige na. Ang baka din na ako no, modern na to din ba? Ha mag-overnight ta din he? Pwede raman tingali, mag-overnight ta unsa. Dapat na pa. Dala lang kita mapagkaon. Banting ko na sinundan ulit ni. Ay mga kaigsunan sa Church of Christ na may plano nga mga nihidinhi. Mag-overnight ko no, may mato ni Brad CJ. Hala ka. Nga magdala lang gutad rig saging o ginamos, payat naman siguro. Di naman kinahanglan magbunggatang, importante malipay ta, bahalag pobre basta kay malipayon. Mara gini pinaka-importante mga kadiskarte, bahalag pobre ta basta malipayon. Mag-overnight lagi dami rin, pero magdala mi og banig og habol kay magkinatulgan ay. Kanara overnight nga mga tulog. Abe. Aha maninduha ka binuhat kanon nangana naman pud ihang gikapoy na ra ba ko binakle ane. Oy, aha man taon mo. Oy, mag-explore man tingali sila anang ubos. So bayon daw nato kung sa kinaa diha nga ning anak si Pastor Daniel. Si Pastor CJ beko na to. So bayon unsay curious kan dapitag. Curious kan dapitag unsay kinaa diha kay hanong nanganha mas sakit ra kay na kuntel kay lagi napiang lagi ko. Tungod lagi kalaagan po namo. Nya pug sunonon pug ko dal unog pugos. Uy, himbalik man nga tao, ngano himbalik man usa kay una diha. Kano balik mo ka bro, ha bro Daniel? Ay, nangihira man ka mga kadiskarte, kabugoy. Uy, smoking area man din din hala, kadtong gusto maglikit, haani mo. Sa tong gusto marabako maglikit, hala dari mo paglikit, aron mo lamokon ang dapita. Baling nasanga gyud mga kadiskarte, pero saan taman nga nindot po kay talan-aw, maanhin lamang kita din he. Kuman brad, mga ligo na gyud ta. Ay maligo ta oy. Dili mo? Ano lang dito maulan ng tubig ni? Ay dili oy. Uy di, pila ka puy abang ano no? Mga pastor dapat din hita maglingaw-lingaw. Manghikuan lang ba ta din hikon brad, banig? O magbanig, nami plano mga kadiskarte nga manay mi din magbanig lang lagi daw kuno mi. Kani mo? Kay mag-overnight mi pero ganahan matulog, hala matulog. Og napud sila suga nga solar. Oh, na may kuan dito ka do. Haman. Bahanan. Ha? Bahanan mo guro na. Oo. Ganin mo to dire overnight brad oy. Gani. Mag-overnight. Mga kulab, dalam na yung mga power bank. Sabi tubig siya rin. Ano?
Puno kayo. Nagpang-aga sa mga tubig. Pwede ito magsugba-sugbag isda din yung mga kadiskarte. Grabe mga kadiskarte, paulit nami. Pirting pala. Nahuman na namo og tikang-tikang ang 300 step. Grabe managid ka. Tangason pud lagi. Og man mga kadiskarte, paulit nami. Gawas nami gikan sa falls, gikan sa Tinago Falls. Oh, maningil na sa Maningil nami sa mo ang sukli nga 280. Kay bisag wa may maligo, package na di ang ilahang kuan din mga kadiskarte. Nawa kanis Anjo ron. Oh, pagawas nami. Pagawas nami diri sa Tinago Falls. Daghang salamat mga kadiskarte sa pag-view sa akong YouTube channel, Diskarting Bukid. Ayaw kalimot pag-subscribe sa nakasubscribe sa Diskarting Bukid. Thank you.